Mga bay, kumusta man mo? Diyan na po ng inyong maestra. Nga dakog kaon mga higala. Magpaibog na po ninyo. Mga unta di ay sobra silang isda. Oh. Dara sobrang isda nila. Na isda mo na kong giluto karon. Tabak po nang tawag ani. Kisa maro tawo. Ala ka Ginoo ay mo ganhi dinhi kay bahog. Bahog ginamos. Unsa kag makatimaho sila aning ginamos, patay. Gipagisa na ko ni Rona ang ginamos sa ulag mga kamatis, sibuyas, di araw. Kay dagko man kaayo. Gisa dayon na ay uyap, gibutangan og singan ani, itlog. Dan halay butang ron. Mga unta ninyo, mga bay. Terus tupong tuhod na to ani kay kuan. Wa may dahon kay wa pa may naka adtog merkado. Wa pa nakapamalit. Ngano ka nga? Kuyogon pamanggig ko magpalit og gas nga wa man koy maglingkod ra man anang kuan sakyanan. Abot dito ang katong kuan dispatcher laborer mo ay magkuan. Di aray ko lingkod. Gusto lang gid na ibulat ko sa init. Nya inik abot niya diha oh. Wa man si himuon magbaniho ra man. Magsikira pagkatawa, manabuntas tong agtang. Magsigsinaw kay ang agtang ng init. Wa na dito ibutang na kay, di na makaginhawa din higi, paaso naman ka dira. Ay, ito ba, ibaba sa iter? Ginoo ko. Tamsa mga bay. Wa na. Hasta kasi si Mariam, gipasuhan ni mo diha. Kung ano siya man si Ronaldil, gipasuhan man doon may tuon din Kaning kita gani kadyot ra makakuan ng aso maglugos ta ginhawa. Imo pang gipasuhan og maayo. Ginoo ko. Isog. Diyo. Isa namang oras sa Mas 4:45 na. Hapon. Gir-gir mo na. Gir-gir. Pandesal man na. Chivas. 10 minutos para alas 10. Alas 10. Sorry po kawin. Na 5. Gaong yaman. Pasalubong na mo, bay. Nga, gamay mo din. Minutuhan eh. Hi, mga bay. Isda. Dili po kate para magpangkuka. Pasalubong na mo, habol. Nga, di ra ba iya ha? Sa iyang gikan siya amiga. Ingon siya nga. Ingkop unsa to inyong gi? Bugno ninyo gani ha? Sige balik-balik ug abri atong bag. Wala mo ra kato yung ipaan. Mo dito yung ipangita de. Ay isa may mutang kay sa gyud ko nako. Tinud ka nga ikaw jud nagbutang. Sa ako lagi nagbutang rin sa sulod sa bag. Ako na itong giandam para inyong duha. Sa ba ni? Din nga. Dan diin ra man mo nakit eh. Dito ra sa ako ang katong Gagmay nga bag. Katong blue nga bag nga hand carry. Agi. Nya kaduna na ko. Gara po siya nang gipan carry pa. Nya kaduha na ko ato gaabli-abli kay iyang nakadugayan niya ba nagkaon siya breakfast? Ako siya breakfast. Abrihan naman ka ano man. Wala gani, wala pa. Wala matablihi ang salupin. Galukot man, wala man ablihi. Wala man kita niya. Ang giputos pala O silipin. giputos man gabuto sila katugo silupin nga kamo naguto iyang sudlanan.
Nya kay nga na siya nga ako siya ginanga pagkaon sa dan mama unya nang mama ang maning bukaon. Siya nga adili kay wa kong ungya pa nako karon malimtan na po nako. Ang siya. Wa pa sa mikaon. Nagutot hungit siya. Nakahort na siya isa ka kubos. Lima ako baka salto, iya kong gustawag. Karon. Abi na ng bag utro. Tinaagi lang sulagin. Ako lagi nakabalo lagi ko. Ano siya? Tama to. Pinalit sa iyang amiga ang pasalubong. Kuan kanang usaba kanang Kita po. shawl ba? Unsa ba nang shawl sa Sa to kumbong. kumbong dako kayo. Pwede habol. Dayon dunay pitaka. Pin tayo. Ngayon sa pag-jod. Dayon kay wa man sila pasalubong. Yang anak nangukay atong mga gamit niya panglabay. Nakapunit yung tawag sapatos, sandal, pero di lagi masuot, kay dako magtiil, Gante, tiil. panghatag. Magamal lang ito magamit ito ni sa mga lalaki. Asa? Kasi puso ng puto niya mo. Natag tong dudong, hipuso no, malata. Mulata mo. Oh, Ano yun? dudong kay ego to dudong. Ako nang giinan dudong, anak sapatos diri dong. Ako namang giingnan. Sa mga bata, palit ra pohon. Iko. Hipuso na, hantod madaot. Diyan. Pwede sakitas kong ipon, oy, gabi pagsakan ako. Kuan ko niya, isa ni, gitagaan ko niya itong iningkita na niya nga kuan. Di mana? Giingkit niya itong, murag, pinyato ba? Hindi tam isa niya, nisuksok sa kong ipon ito, yun sa pinakabagang. Iyan na bang giingkitan, nabalaw dyan kong, kanang kuan, himo og laing trabaho, kaya di ko madawat lagi, kiingkitan na niya. Mapinyato. Ito bang gagmay nga mga Ako din. oh, nabalaw di ko ang kuan unsa pa akong himuon kay di ko madawat kay giingkitan gud niya. Balaw di ko aris diri sa mga kuan niya. Luli. Oh, nagdingulingo bungol-bungol ko sa iya ba. Jesus Ginoo duha naman sila nanawag siya ug si iyang anak. Iniha ba gid ipaingkit sa ilang atubangan? Ingko Jesus gida ahaman. Oh, ingko nga hain man diri ang naingkitan. Oy, wa gyud ko nagtanaw hain man diri hilam-hilam lang nako ang kuan. Iko hain man ani ang nakitkitan. Uy, kahi mao gini nakitkitan dinhi ko pikas. Then pagkaman ako kitkit, diyan na magini pakitkit silang atubangan. Hala ka iningkitan ko Ginoo giluod gyud kay ko kay. Hala ka Ginoo ko sa man. Ay pasaylo ah. Ya pagkaman dito gaday dali ko dito adto sa kusina. Giso din ako sa bulsa, gilabay ko basura. Giluod yung ko, Ginoo ko. Ngawa, suksok si akong ngipon. Iting sakitan niya. Sakitan hinon sa akong ngipon. Hantod karon wa pa nakuha ang lisuksok. Ngun siya nga, sunod pohon na lang ko mo palit. Pasalubong para ninyo. Kung dili ko makapalit, kagala sa mong kwarta. May Ginoo ko. May pa iyang amiga, kaya nag-una-una pa na mo. Bro, ka mamuna nga yung igsuon. Ate mi suwa man ni bakasyon. Magaling, hindi ako mamuna. Imo muna, ingko nga imuhang best friend. Best friend mo din. Oo. Hoy, ganyan ako puros kinamos mo dito. Naam. Sa parata. Artist nga na nagpakatirot si Nina daw ko. Siya lagi wala. Kasi mga may lang Si Mama Mudi ka, maghatag ka na ka, tayo sa lubong ka Mama Mudi. Kay kamamudi, kay kuan mo na iya. Mga accessories mo na iya. Ambot ka na, baka hama yun, tag na. Abi na gyan na mo na ilang gabi. Hindi ay kasi lahat. Ay, nabuang. Expect ko day yung hatag, mapapag-abot. Buing na. Pili mo kung ano, hindi may tagtagatag sila.
5 KD lang ka. Siya lagi mo ka. Kabalo lang. Yung dautan mo mga plano ha. Iban kapoy bagay mga tao biyahe. Naguna-una na mo dautan nga. Tagaan mo. Damo lang naman na ba? May tapan mo. Hindi, wala na hinaon. Basta ang atong mga anway gihatag eh. Hello, kagino, hapit naman mahumaning kuan. Hello, bye. Gikan kang My Journey of W. Advance happy birthday kang Wing Smith diha sa Boston, Massachusetts. Advance happy birthday daw nimo, bye. Wing Smith diha sa Boston, Massachusetts. Ipag-greet ka sa imuhang higala. My Journey of W ang iyang pangalan sa YouTube. Ala, hapit naman ni nahuman oy, pasisyahin na sa ubang wana ko ma-shout out. Hali ko ito eh. Oh, kay Maria Sari, bye. Salamat kasi imong Wala na. mga kanunayon nga pag-share. Ay, daghang salamat.